Lord, piliun namo Ginoo ang magpabilin o magpadayon sa pagdeklara sa imong pagkamaayo, Panginoon. Lord, kay ikaw ang Dios nag-ingon sa imong pulong, Ginoo, nga imong panalipdan, Lord, ang imong mga katawhan. Lord, ikaw ang Dios nga nag-ingon sa imong pulong nga lamyon o tunog-tunuban nila ang ilang mga kaaway, maningkit sila sa panggubatan sama sa mga hugog ug ulaon nila ang dugo sa ilang mga kaaway. Mubanaw kini sama sa dugo sa mananap nga gihalad ug gibubo niya sa halaran gikan sa panaksan ug niadto niyang adlaw luwason ni Yahweh ang ilang Dios ang iyang mga katawhan kay sila iyang mga karnero unya sama sa mga alahas diha sa usa ka korona mugilak sila diha sa iyang yuta. Lord, salamat kay ikaw ang nagdeklara, Ginoong Dios, na wala na gahom ang kaaway sa among kinabuhi, Lord. Kay ikaw man ang Dios, anaa, Lord, na nagluwas kanunay kanamo, nagbantay kanamo, Lord God. Ug dawata, Ginoo, ang among mga pagdahig alang kanimo, Ginoo. Oh God, thank you so much. Thank you for your presence, Lord. Yes, Jesus. Aming alay ay pagsamba.
gigamit alang sa imong kahimbayanan. Ug karon orasa Ginoo, Lord, padayon ka namong gipasalamatan ug padayon namong gi-welcome Lord ang imong pagpanglihok pinaagi sa pulong Lord nga imong ibutang sa among mga kasing-kasing sa pulong Lord nga among pagadawaton karon. Lord, among gideklara nga kini nga pulong maghatag og kinabuhi sa among mga kasing-kasing ug magbag-o kini sa among mga pangunahuna Ginoo. Thank you Lord nga karong orasa Ginoo. Lord, dili kami magpapili nga maulamon gihapon Panginoon. Apan ikaw nag-ingon Lord nga imong bag-uhon ang among kinabuhi Ginoo. Lord, sama sa alahas Lord God, musidlak ang among mga kinabuhi Ginoo. Salamat o Diyos nga labing gamhanan. Lord, pawata among pagday, among pagpasalamat alang kanimo lamang Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Maayong adlaw sa atong tanan and welcome sa mga atong kaigsunan diha sa Simbalay. Praise God, we are gathered once again sa atong pagtapok karon o I believe nga sa atong pag-worship ganina, pagsimba sa Ginoo, pagday ato nang gi-welcome ang atong buhi nga Dios sa atong kasing-kasing. I believe that our heart is already prepared, no? Naandam na atong kasing-kasing sa pagdawat sa mensahe sa Ginoo. So, atong topic karon, it is about life is a matter of choice. Tama ba? Ang kinabuhi, it is a matter of choice. Pagpili, no? Ang kinabuhi na nakasalalay sa imong kinabuhi ang pagpili. Matthew chapter 7 verse 13 to 14, no? Ingon ang pulong sa Ginoo diha. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Maigsuon sa tinud-anay, duha ra gyud ka dalan ang pwede natong atong ikinabuhi diri sa kalibutan. Ingon ang Bible, this is even the word of Jesus, no? The Lord Jesus is the one who really spoke this word. Kaya sa Matthew chapter 7 verse 13 to 14 about sa duha ka dalan, ang sigpit nga dalan ug ang lapad nga dalan. So naa sa imuha ug unsay atong angay, unsay imong gustong pilion ani nga dalan. But today I want you to be informed. I want you to know unsa man ang unsa ning sigpit nga dalan, unsa nang kaning lapad nga dalan. So number one nga choice nato sa atong kinabuhi karon nga mo-enter ka by the narrow gate, kanang gitawag nga ang sigpit nga dalan. Kung piliun nimo ang pagkinabuhi diri sa sigpit nga dalan, ingon sa Matthew chapter 7 verse 14, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. So ato makita karon nga kini ding sigpit nga dalan, mao kini ang dalan nga dili sayon subayon. Mao kini ang dalan nga medyo lisod. Apan ingon niya ang pulong sa Ginoo, saad sa Dios, maupod kining dalana paingon sa kinabuhing dayon og ang nakapait kay ingon diri jutay ra ang nakakaplag niini. So di ta mag-expect no nga abi kay uy daghan man ta ani nga uban magud they feel safety, secure kung daghan ta ani nga punduka. They thought that religion can save them. They thought that security is found in religion. It is not, no? Ato makita diha nga di ay sa relihiyon o makaingon ta nga kanang daghan man mi diri, daghan man mi dinhi, di gid siguro pud buot ang Ginoo nga malaglag ning kining kinabuhi nga among gisubay.
So dili sa takaingon kay man Ginoo nga jutay ragani ang nakakaplag sa sigpit nga dalan nganong jutay raman. That is the question ug unsaon man nato nga makasinati gyud magkinabuhi gyud ta nga musubay aning masigpit nga dalan bahala og lisod. Kay nga naman mao man ang gingon sa Ginoo nga mauni ang dalan padung sa kinabuhing dayon. Okay? So, ingon diha no nga, ang narrow gate, ang sigpit nga dalan, nagsimbolo sa gate of life. This is the symbol, the narrow gate, ang sigpit nga dalan, nagsimbolo sa dalan sa kinabuhi. Ganghaan padung sa kinabuhing walay katapusan. O kinsa man ang author sa kinabuhi nato, kinsa may author sa kinabuhi, walay lain, the author of life is none other than our Lord Jesus Christ. Si Jesus ang atong kauban pagkakita ni subay ni ining dalan sa kinabuhi, dalan nga masigpit. John chapter 14 verse 6, ingon ang pulong sa Ginoo, Jesus is the life. No, ingon ang Ginoo nga si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makadto sa amahan kung dili mo agi kanako. So sa ato pamaigsoon, the moment you choose kini imong pilion ang sigpit nga dalan, pasabot ani gipili nimo ang Ginoo. You chose Jesus, you chose the life giver, you chose the author of life, and therefore you will have life. Amen. Amen. So mao ni ang kamatuoran nga sa dihang ang narrow gate or ang ganghaan nga sigpit mo imong pilion. It means that you chose Jesus. You chose to follow God. You chose to listen to Him. Gipili nimo maminaw ka. Sama karon naminaw ka diha sa simbalay, no? Praise God for that. Kay naana kay kasing-kasing nga naminaw. Naana kay oras ni gihatag para sa Ginoo. That is entering. That is your kanang imuha bitang ang atong pasabot nga nagsugod na ka pagdesisyon sa pagkinabuhi sa sigpit nga dalan, pag-follow sa sigpit nga dalan. Pero akong pag-ampo nga dili ra ka diha kutob. Amen. Amen. Mupadayon ka. Amen. Ingon na sa John chapter 10 verse 7. Unsa may naa sa sigpit nga dalan? Nganong ato maning subayon? Because sa John chapter 10 verse 7, Jesus is the door. No, ingon na sa verse 7, busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Amen. Amen. So si Jesus ang pultahan sa mga karnero. So kung muentra ta sa sigpit nga dalan, it means nga imong subayon ang kinabuhi diha ni Jesus. Si Jesus ang imong gipili ug imong gi-prioritize sa imong life. Amen? Amen. So, those who chose Jesus will receive, number 1, sa may saad sa Ginoo kung imong pilion ang dalan padung sa Ginoo, dalan sa kinabuhi. Ang sigpit nga dalan, number 1, ang kaluwasan. No? So, mao na ang number 1 nga premyo sa Ginoo, iyang saad sa imuha. Ang saad niya kanako, kung kitang tanan, musunod lang ta kang Jesus sa sigpit nga dalan. Magkagsigpit nga dalan, tungkad dili man gud ni noon nga dalan, dili ni siya sayon nga pag subayon tungod kay kinahanglan naman kung kang maminaw sa Ginoo. Sa una, ang imong paminaw na imong kaugalingon, ang imuhang gusto, ang imuhang kalipay. Pero karon willing na ka nga i-lay down nimo imong kinabuhi para sa Ginoo. Mao ka na ang pasabot anang pagsubay sa sigpit nga dalan. Willing ka nga mo sacrifice for the sake of the will of our Lord Jesus. For the sake sa iyang sugo. Gusto kang musunod bisag ang imong gusto, ay imuhang unod, ang imuhang mga kanabitawng kalipay sa pangkalibutanon, kumbaga ato lang ibutang nga kinahanglan na kang mag-ampo, no? So it takes effort, it takes sacrifice nga
imo nang pilion na imbis ka magsigira kag tan-aw sa imong cellphone, magsigira kag pa-entertain, no? Sigira kag gaduwa diya sa imong cellphone, imong pilion nga mag-ampo ka, imong pilion nga magbasa na kag Bible that you want to know Jesus more in your life. Amen ba? Ingon diha nga John chapter 10 verse 9, ingon ang Ginoo, ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas, makasulod gawas siya o makakaplag siyag masibsig. No, number 1, na makita na ang gihatag sa Ginoo sa toy kaluwasan. Kay kinsa man ang mointra sa narrow gate nga kundiin ang naa diha sa pultahan sa narrow gate sa sigpit nga dalan isang atong Ginoong Hesus. Ingon siya, makakaplag siya kinabuhing walay katapusan. Maluwas siya sa iyang kalan. Amen. Ikaduha is kaning kalinaw, peace. No? Mao nang giingon ni Jesus verse 9 nga ang musulod agi kanako maluwas, makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsig. So you will find peace in the life of in this narrow gate. No, sa dihang pilion nimo si Jesus sa imong kinabuhi, your life will never be the same again. Amen. Number 1, you will receive salvation, kaluwasan sa imong kalag, di na ta maimpirno, di na ta magkinabuhi padung sa impyerno, kundi maangko na nato ang iyahang kapasayloan sa atong mga sala, no, ang iyahang gibuhat sa krus sa Kalbaryo, atong ma-enjoy, no, ang unsa man tong gibuhat ni Jesus sa krus sa Kalbaryo. Number 1, ang iyahang pagpasaylo sa atong mga kalapasan. Sa diyang gipaagas niya yung dugo, yung gihatag yung kinabuhi sa krus sa Kalbaryo, napasaylo ang imong sala. If you receive it, if you believe the Lord Jesus is as your Savior, meaning gidawat nimo imong gituuhan nga siya ang nagdupa sa imong mga kalapasan sa krus sa Kalbaryo. Ikaduha is naangkon nimo ang kalimpyuhan sa imong kalag. Ikatulo is naangkon nimo pinaagi siyang dugo, naangkon nimo ang kagawasan. Kagawasan sa gahom sa sala, kagawasan sa mga imuhang mga problema. Bisan imong mga financial crisis, makabaton kag kaluwasan. So dili lang ang Bible nagsulti og kaluwasan about ra sa imong kalag nga kung muiksit na ka sa kalibutan, muintra na ka sa langit, dili lang kutob ra diha ang kaluwasan sa Ginoo, but even gihatag sa Ginoo ang peace, pasabot na the wholeness of His blessing, no? Ang imuhang gihatag na sa Dios kanimo, ingon di ang makasulod gawas siya o makakaplag siya masibsib. Pasabot na you can enjoy life from now on. Amen. Amen. You have now the privilege to enjoy His blessing, His prosperity, His good health. If you are suffering right now from problem of disease, no, imong physical nga kinabuhi, nagka-problema ka, sakit, balatian, God is offering you the healing, no? Kumupadayon ka sa pagsubay ni ining dalan nga masigpit, masabtan nimo nga naara diha ang imong kaayuhan. Sa imong pagpadayon, pagsubay ni ining dalan sa Ginoo, masabtan nimo unsaon day mo prosper ka, unsaon nga maangko nimo ang tanang panalangin nga imong gikinahanglan diha sa Ginoo. Amen. Amen. And that's why Jesus is our all and all. Siya ang tanan-tanan. Mo nang ingon sa Psalms 23 verse 1, one of the most famous verse in the book of Psalms, ingon di ang pulong sa Ginoo nga, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Ang Dios ang akong magbalantay, naa na nako ang tanan. Amen. So kung maangko nimo, kung pilion nimo, no, kung imong desisyonan karon that you choose Jesus, imong pilion ang sigpit nga dalan, nga kundiin ang kana nga dalan si Jesus ang atuang makaplagan diha. Make so on, rest assured that your life will never be the same again. Nunaan, maglakaw na ka sa panalangin. Tinud-anay, dili man ni siya sayon. You may make a choice nga mo reflect or mo resulta sa eternal life o kalipay, kalinaw, kaayuhan, success, no, kadaugan
dalan. Pero sa diha magsugod ka dili ba ini sayon. I just want you to know nga dili ni bed of roses if you choose Jesus. Amen. Ato na masabtan nga no man. Kay kung ari ka diri sa, and if you enter by the wide gate, no? Unsa man ang naa sa wide gate, unsa man ang naa sa kaning lapad nga dalan. Matthew chapter 7 verse 13. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga dalan, kay ang dalan nga kay ang lapad nga dalan, ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. So ingon di ang pulong sa Ginoo nga kung muintrak kita ni ining lapad nga dalan, kini nga dalan nagpasabot kini, nagsimbolo kini sa gate of destruction that leads to death. Maigsoon, kung pasagdan nato atong kinabuhi nga magkinabuhi ta karon, ug unsa atong namat-an, maura pa itong pagkamatian, ug unsa atong kinabuhi karon di ta gusto mag-usab, we don't want to do anything about Jesus, we don't want to listen to the word of God, di ta gusto maminaw pulong sa Ginoo, di ta gustong kanang magbag-o. Mao gyud ni ang atong mahitabos tong kinabuhi padung gyud ta sa kalaglagan. Mao ni karon nga this is not by accident that you are now listening to this message. Ako wa kaila nimo, wa sa kakaila siguro nako, I don't know kung nakaila ka nako o na-introduce ba ko, pero I may not know your life personally, but God knows you. And I believe that this is not by accident that you are in this kaning gathering sa atong pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo sa Simbalay, tungod kay kahibaw ang Ginoo nga one day magminaw kani nga mensahe, and this will lead you to make a decision, a great decision sa imong kinabuhi, tungod kay tinudanay maigsoon imong kinabuhi ka sa ara. You will only live once, and there's no other chance sa ikaduhang kinabuhi nato. No, wala na ikaduha. One way ticket ratas kalibutan. And I pray nga desisyonan nimo karon ang pagkinabuhi di sa Ginoo. Kay ingon diri sa Ephesians chapter 2 verse 1 to 5. No, mao ni ang kamatuoran kung magkinabuhi ta padayon diri sa lapad nga dalan. Ngano moingon man ko nga tong kinabuhi naa sa lapad nga dalan, kay mao man ang gingon sa Bible, no? Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan o ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila, nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailigon o sa mga pangandoy sa atong lawas o panghuna-huna. So atong makita diri no nga atong kinabuhi patay sa tubangan sa Ginoo. Ang tao nga nagkinabuhi nga wala diha ni Kristo, wala nagsunod sa iyang pulong, ingon ang pulong sa Ginoo, patay kita tungod sa atong pagkadautan, tungod sa atong pagkamakasasala. So we are living in a sense nga naginhawa pa ta physically, but spiritually sa tubangan sa Ginoo we are dead spiritually. Kay ngano man tungod sa atong mga sala, ingon ang Bible, no, tungod sa atong mga sala, kay gisunod nato ang atong mga daotang pagkinabuhi sa kalibutan. Wala tay gisunod nga Ginoo sa atong kinabuhi. Usahay makahinumdum na tag Ginoo pero wa gyud ta nagsunod. No, sometimes mo simba sagdan pero iniguli nato dili man si Jesus ang atong gisunod. Di kita ra maghihapon ang nasunod. Wa gihapon ta nagpakialam sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi, di ba? Kung atong makita sa imong 24 hours nga kinabuhi nimo na asa man ang para sa Ginoo diha. Tama? Naabatay portion nga atong gilaan para ni God, bisan sa pag-ampo, bisan sa pagpangalagad niya. Murag wala jud no atong gialagaran ang aturang kaugalingon. Ang atong 24 hours na nahurot ra gyud na sa pagpanginabuhi para na sa makakaunta para sa tong pamilya, pero wag para sa Ginoo. Pero karon ingon ni ang pulong sa Ginoo no, nga
mo gingon niya nga kaniadto kitang tanan sama kanila nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon. Unsang atong mga kaibog sa atong unod, mo'y atong gipang sunod. Mauni ang nahimong Ginoo nato, ang atong mga tinguha, tawhanong tinguha, ang atong mga gusto, ang atong lingaw, no? Ang atong mga addictions, ang atong pagka-rebelyoso, ang atong pagka-independent, no, nga pagkatao. Di ta gusto nga musunod na ay atong sundon bisan sa atong ginikanan gani. Dili gani ta kasunod, di ba? Kay ngano man di ta gustong butan. How much more pa sa Dios nga di nato makita. Samot pa ta nga di na ta makasunod. So tinuod gyud nga gingon sa Ginoo kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailigon o sa mga pangandoy sa atong lawas o hunahuna. Karon apan ingon dihang Ginoo, no? Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Mao ni ang pagpinakanindot. Sa ato sang i-review ka diyo. Ingon dia nga kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailigon ug sa mga pangandoy sa atong lawas o hunahuna. Ingon dia nga busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Tungod sa ato ang kinabuhi nga naas pagpakasala ang kapungod sa Ginoo nagkinap na atong natagamtaman ang iyahang kanang iya bitawng kasuko, no, mo'y atong gikinabuhi. Mo na may bunta nga dili kaayo ta dili kay madungog sa Dios atong mapag-ampo, no, layo kay ta sa Ginoo. Apan karon ingnaym tapad karon. Apan karon dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanimo. Ingnaym tapad dako kaayo ang gugma sa Dios alang kanimo, alang kanako, kanatong tanan. Nga bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Wow, that is a very great message. So wala tulduki sa Ginoo ang atong pagpakasala sa kangitngit, no? Ang atong pagkinabuhi diha sa kangitngit, wala tulduki sa Ginoo nga painguntang tanan sa impierno, painguntang tanan sa kalaglagan. Apan karon ingon ang Ginoo, gitagaan ta niya grasya, gikaluy-an ta niya. Iya tang gipapili. Karon you have the choice. Unsa mag-iimpili mo, padayon ba ka sa imong kinabuhi nga makasasalang dako? Amen. Ingon diha nga ang mga ang kaning gitawag nga lapad nga dalan, the God of this gate is your flesh. Mupadayon ba ta sa pagkinabuhi sa atong mga kailibgon, sa atong mga kanang tawhanong panghunahuna, tawhanong pangandoy, no? Ingon diha sa verse 3 kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Atong gyud makita karon, that is very rampant sa atong panahon karon, no? Nga bisan og minyo na pero basta kay ganahan pa man siya lain, ganahan na sa siya mangitag laing partner, okay ra, no? Bisan og naanay mga anak nagkabulag-bulag tungod kay nangita na puglain kay naibog na sad og lain, labi pa kay nakakita na sad siya gwapa diya sa iyahang cellphone, tuwa na sad. Daghan ng mga anak na produce puro mga kuan kamagwangan. Sumo na may suon ang ato ang reality karon. O sa serious mga kabatan-unan, I don't know sa atong mga kabatan-unan karon. I don't know sa inyong kinabuhi. Kay mao lagi na imbis kay gipa-eskwela og tarong tuar sa gihapon nagpasulabi sa mga kailibgon. Sige rang gaduwa, wa na yung nahuna nga magtuon, wa na yung nahuna nga magmusimba, wala yung nahuna nga
maminaw sa pulong sa Ginoo, puro na lang duwa, puro na lang lingaw ang atong Ginoo sa atong kinabuhi. Ang uban naman sa mga nanay tatay, kasagaran kwarta po ng ilang Ginoo. Kay ang kwarta makapalit og mga bino, kay ang kwarta makapalit og drugs, kay ang kwarta makapalit og pagkaon nga lamian. Maigsoon ang Ginoo gani, wag yun naguol nga wa siya'y kwarta, nagpuasa 40 diyas. Wala naguol ang atong Ginoong Jesus nga way kaunon. 40 diyas willing nagpakagutom para mahimo niya ang mission sa Dios Amahan. Akong pagampo nga kaya sa nato no nga i-give up, i-surrender ang atong mga kaning mga kailidgon sa atong lawas. Kay ang gate ang Dios niining lapad nga dalan is ikaw ang imong unod, ang imong mga bisyo. So kung magpadayon ta niini nga kinabuhi, wala na tay padulngan. Padung ra gyud ta, mao naging shoot gyud ta sa kalayo sa impierno, kalaglagan. Wala pa lang ka sa impierno, diri pa lang sa kalibutan. Ang imong kinabuhi failure na. Dili nimo makaplagan ang kalinaw, ang kalipay, ang tinuod nga success. Kay ang kaning tanan naara ni sa Ginoo. Amen? And I pray this very moment that you choose the narrow gate. You choose Jesus in your life. Amen? It means nga kung mo choose ka si Jesus na ang imong subayon, you will prioritize the Lord over your life. Naghatag ang Ginoo og solusyon sa atong kinabuhi. Iyang gisolusyonan ang atong problema, ang atong pagkahiwalay, ang atong pagkalayo sa iyang presensya. Ang atong iyang gisolusyonan atong problema sa sala. Muna ingon ang Ginoo sa Ephesians chapter 4 verse 5. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Karon igsoon, if you chose the Lord Jesus over your life, kung imo nang dawaton sa imong kinabuhi, the Lord Jesus as your Lord and Savior, imo nang isurrender sa iyang imong kinabuhi sa iyang mga kamot, karon magsugod na ka nga musubay sa iyahang dalan. Meaning, makialam na ka kinsa si Jesus sa imong kinabuhi. Karon kung imo nang desisyonan, i-lead ka namo sa prayer, meaning orasa. But from now on, dili pasabot nga ni-intra ra ka, pero dili ka musubay. Once you enter, you will have to follow the path of life. Amen? So, meaning to say, sa pagdesisyon nimo karon, mauna ni, willing na kang kalimtan nimo imong kinabuhi sa una, nga gusto kay kag kasikatan, gusto kay kag lingaw. Ang ingon bi ang Ginoo, no, di ba giwarningan ta, ang lapad nga dalan daghan nagsubay. Kay nga naman enjoy man dito, enjoy sa gigtagay, enjoy dito ang bisyo, enjoy sa pagka-immoral, enjoy sa kinabuhi nga way magbuot na ako. Ako ang Ginoo, ako ang masunod sa akong Ginoo kay ako ning kinabuhi. That is mao na ang dalan nga lapad. Mao na ang Ginoo didto ikaw. Pero diri sa sigpit nga dalan, si Jesus na ang imong padesisyonon sa imong kinabuhi. Siya na ang imong tumanon. Siya na ang magbuot nimo. Mao na nga kung mo-intra karon, you will receive Jesus, you will make a decision that you will surrender your life to Jesus, but that is not just all. You have to make a decision to follow the path to our Lord Jesus. Kinahanglan na kang maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili na ikaw, kundi dili si Jesus na. Amen. Amen. Kinahanglan na kang maminaw sa imong cell leader. Mo-follow na ka sa imong leader, gitagaan ka, gigasahan ka sa Ginoo, physical nga cell leader para makasabot ka. Kinahanglan na kang musimba sa adlaw nga Domingo. Dili na ang mga laag-laag mo'y atong simbahon. Ang Ginoo na mo'y atong simbahon. Tagaan na nimo siya time nga
ang imong kasing-kasing ba mag-andam na malipayon na kang muandam sa imong kaugalingon niya, muadto ko sa Sunday, mag-dress up ko, I will put on my best nga kanang sinina o bisag kung sa man imuhang dagway basta kay musimba ka, imo nang ipadaplin ang mga labhanan, ang mga trabahoon, no, ang pagsigig pangitag kwarta, imo nang ideklara sa imong kinabuhi, Lord, ikaw ang first. Ikaw nang akong subayon, dili nang akong panginahanglanon. Amen ba? So I pray na nasabtan na nato. Dili lang ni about nga muampo ra ka sa Ginoo, muduol ra ta sa Ginoo. It's about nga ikaw mosunod na ka sa Ginoo. Ug himuon na nimo nga number 1 siya sa imong kinabuhi. Himuon na nimo nga lifestyle ang pagsimba, ang pagampo, and sa pagsige nimo paminaw sa pulong sa Ginoo, masabtan nimo unsa day ang lifestyle sa usa ka tawo nga nagsubay sa sigpit nga dalan. Amen. But right now I want you to make a decision. Kaya sa atong pagpamarog, atong isurrender sa Ginoo ang atong kinabuhi karong orasa. We'll make a decision to enter the narrow gate. Muintra ta sa sigpit nga dalan nga kundiin ang pultahan diha si Hesukristo. Karong orasa, pwede ba nga magpiyong ta sa atong mga mata? Sa kinasing-kasing atong isurrender atong life sa atong Ginoong Hesus. Igsuon, it's been a long time nga ang Ginoo naghuwat sa inyong desisyon. Maybe sa kadaghang panahon nga nahirapan na ka, no? Daghan na kay mga kalisod nga niabot, mga pagsulay. Say di ka kasabot nga no, ana imong kinabuhi. Waday ka kasabot nga nagsubay ka sa lapad nga dalan. Dili day si Jesus ang atong gisubay. Mauna nga daghan kay kangit-ngit sa atong kinabuhi. But this very moment, gusto sa Ginoo nga makasinatik ka sa iyang kahayag, magkinabuhi ka sa iyang panalangin. Pinaagi sa imong pagdesisyon nga muintra ka sa sigpit nga dalan. Nga kundiin si Jesus ang door, ang pultahan ni ini. Jesus is your shepherd. He is the door where the sheep will enter. Itawag ka sa Ginoo nga muintra ka sa iya hanggangaan. Igsuon siyang imong pastol, siyang imong shepherd. Ikaw ang iyang karnero. Gimbitar ka sa Ginoo nga muintra ka. Muintra ka sa iya hanggangaan. Magdesisyon ka nga musubay ka ni ini nga dalan. Dili ka mo gawas. At karong orasa kung nakadesisyon ka, itaas imong kamot mining orasa. Isurrender imong kinabuhi di sa Dios. Sunda ko nini nga pagampo, Ginoong Hesus. Salamat sa imong grasya ug kaluoy. Salamat sa inyong grasya. Sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Sa kadaghang panahon, sa kadakong panahon, Sa kadakong panahon. ako nagkinabuhi nga makasasalang dako. Kinabuhi sa salang na Napalayo ko sa imong presensya. palayo sa Ug giangkon ko, Lord, nga nagkinahanglan ako kanino. Karong orasa, Ginoong Hesus, imbitar ko ikaw. Isip ang Dios, akong maluluwas. Gituuhan ko ng imong pagpakamatay sa krus. Ang imong dugo nga imong ipaagas. Alang ka na. Mao ang kabayaran sa akong mga kalamasan. Maong kahinluan sa akong kalag. Ang imong dugo, Lord, mao ang akong kagawasan. Karong orasa, Ginoong Hesus, gidawat ko ang imong balaang dugo nga naghinlo ka na, naghimo akong balaan. Ug karong orasa, Lord, nakadesisyon ako nga muintra ako, magkinabuhi ako sa sigpit nga dalan. Kay kini nga dalan
awitan ang Ginoo sa awit imo na to ning pag-ampo sa Ginoo kining atong awit karon. Ikinahanglan ko ang
believe that we are so blessed sa word nga gihatag ni Lord sa matag usa ka natin. Pasensya na ito pagkakitaran. Bitaw may no? So, karon naman, dili makumpleto ang atong pagsimba sa Ginoo kung wala ang paghalad, no? So gusto lang na akong klaruhon, Maigson, nganong naamang yun ang paghalad, ganaara man ang tatas sa balay, no? So una sa tanan, gusto na akong klaruhon sa tanan, wala na nato himuha ang paghalad para magwarta sa inyo, ha? No? Kay mo nang giingon Maigson sa pulong sa Ginoo sa book of Leviticus chapter 25, verse 18 to 19. Ingon ang pulong sa Ginoo nga, tumana ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Matnguni ug tumana usab ninyo ang akong mga sugo aron magpuyo kamo nga malinawon sa inyong yuta nga inyong adtuan. Ang yuta muhatag sa inyong abot ug dili kamo kahutdag pagkaon. Magpuyo kamo niini nga walay angay nga kabalakan. Amen. So migsuon nga naman nga aduna tay gitawag nga paghalad sa Dios. So kani nga pulong maigsoon is before pa niniabot ani nga verse 18 kung imong makita diha, the Lord has commanded, no, gi-command niya ang mga Israelita or ang iyang mga katawhan sa paghalad sa Dios, like mga nagkalain-lain nga klase nga mga paghalad. Pero makita nato unsa day ang panaad sa Ginoo during the time nga tumano lang gyud nato ang ato ang gipabuhat sa Dios, like tumano nato unsa ang gisugo sa Ginoo. So ingon di sa pulong sa Ginoo mayson ang yuta muhatag sa iyang abot. Amen. And I know nga kitang tanan ganahan gyud ta nga ang atong yuta adunay abot, ang atong mga pagpaningkamot adunay abot. Kunya dili kahutdan o dili ta kahutdag pagkaon. Mao gyud ang ato ang struggle maigsuno nga kitang tanan aduna gyud tay gitawag nga pagpanginahanglan. Apan kung ingon diha nga kung makat-on day ta nga maghalad sa Ginoo, mauni ang usa ka blessing nga atong ma-experience maigsuon. Ingon diha ang yuta mohatag sa iyang abot ug dili kamo kahutdag pagkaon. Ug usa pasad magpuyo kamo niini nga walay angay nga kabalakan. So this is really the one of the blessing. Usa lang ni sa panalangin nga atong maangkon the moment we learn to honor the Lord with our tithes and with our offering. Amen. Kaya mo na nga bisan pa og naa ta sa balay, amo gining i-share sa inyo ha maigsoon namba sa makausapa dili ni para kumbaga kuhaan mo, no? Pero para pud kamo maka-experience mo unsa ka tinuod ang pulong sa Dios, no? Kay usa pud nga pulong sa Ginoo maigsoon ingon ang pulong sa Ginoo sa book of Proverbs nga aduna kunoy mga tao nga wala sila tihik sa paghalad pero nagkaanam og kadato. Apan aduna hinuoy mga tao nga kumbaga grabe ka no ba? Grabe ka kuripot ba no? Pero nagkaanam noon sila pagkaut-ut. So that's why amo ning gusto nga ipaambit sa inyo maigsoon, amo ning gustong ipaabot sa inyo ha that the key to blessing is our obedience in our honoring unto the Lord. So karon bisag unsa pa na nga amount nga imong i-offer sa Ginoo, as long as ang imong kasing-kasing malipayon ka nga naghalad ana, adunay pagtuo sa imong kasing-kasing sa imong paghalad, maigsoon God will honor it. Amen. Kaya karon sa ato ang paghalad sa Ginoo, atong iampong atong mga halad maigsoon, and then mauni ang ato ang dawaton nga panghuna-huna nga sa dihang kita nagtuman ta sa gipabuhat sa Ginoo, atong i-deklara maigsoon ug atong i-claim nga dili gyud ta mahutdan sa atong pagkaon, no, dili magkulang o magpuyo ta nga layo sa kabalaka. Amen. Sige maigsoon, magampo ta. Hallelujah. Lord, salamat kaayo sa opportunity nga kami maka-honor kanimo pinaagi sa mga paghalad. Salamat Lord sa pribilehiyo nga kami makasinati sa imong pagkamatinud-anon sa imong pulong Ginoo. Lord, we declare nga sa diyang ang imong mga kaanakan karon, they are bringing their tithes and their offerings into the storehouse. Lord, we claim your word nga dili kami kahutdag pagkaon, magpuyo kami Ginoo nga layo sa kabalaka. Salamat kay ang among mga kaumahan Ginoo Lord, ang among mga pagpaningkamot Lord, mubunga kini imo kining panalanginan Panginoon. Salamat Lord kay as your people learn to honor you, Father, they will experience Lord your abundance, your blessing,
And Lord, one day, Lord, aduna sila testimonyo sa imong pagkamatinud-anon. Father, bless everyone who give and those people, Lord, nga adunay pay pagduha-duha. Lord, let faith continue to arise in their hearts. Ag salamat, Lord, nga ikaw magapanalangin niini nga mga halad, Ginoo. Use this for the expansion of your kingdom, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Night and in the day, goodness and mercy leads my way.